Mandawi City nangamdan usab sa posibleng epekto sa panahon kasi nating kainit karon sa panahon o sa posibleng mahitabo mo ang pagrasyon og tubig. Anang report din ni Coserino. Nagsigi pa og monitor ang Mandawi City Hall sa epekto sa dry spell nga nasinati karon. Taliwa kini sa weak El Nino nga nagpasulabi sa panahon karon. Aminado hinuon ang dakbayan, wala kayo sila'y mga pananom sa mga mountain barangays itandi sa Cebu City. Atong ipamonitor kay murag alarming ang mga balita atong nakuha sa ato ang silingan nga syudad. Hinuon gang Mandawi wa may mountain barangay like sa Cebu City. Usa sa gipangandaman sa syudad ang posibleng kakuwangan unya sa tubig. Magtigom pa ang City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO, ingon man ang City Agriculture Department kabahin niini. Usa sa plano ang pag-awhag sa BFP nga moabag sa pagrasyon og tubig kung gikinahanglan. Pinaagi sa paggamit sa ilang mga fire trucks. Panalitan og grabe na gid ang demand for water no nga nagnihit ang supply. Mangayo gid mitabang sa Bureau of Fire no para sa MCWD para mo buhat og serbisyo nga mohatod og tubig ato sa mga barangay nga kinahanglan og tubig. As of the moment wala pa na. Wala pa. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sireno, Balitang Bisdak.